어쩜 이렇게 시간이 안 가는지 정말 버스 안에서 고잉 이불 속에서 고잉 고잉은 언제나 너에게 고잉 고잉 Maayong hapon mga bata. Maayong hapon po, Titse. Kumusta man ka mo karong hapuna? Okay ra kay Titse. Maayo. Aduna kay absent karong hapuna? Wala, Titse. Kung wala, atagin niyo ka balitulog 5 ka pakpa. Aduna kitay pulong haton karon. Aduna ko'y mga pulong diari. Inyong kinig-ilhon kung asa kini nasakop. Nasakop pa kini sa tawo, butang, hayop, o lugar. Ang pulong nga papa, asa kini nasakop? Teacher, glidel, sa tawo, teacher, sa tawo. Mas good. Ang pulong nga kutsara, asa man ni nasakop? Teacher, murag ang gulo ako sa teacher, nasakop ni sa butak. Sakto. Hatagin ninyo si Mas Budog, tulog ka, kapatay. Ang pulong nga kabayo, asa kini nasakop? Iyan, ang pulong nga kabayo, teacher, kay nasakop sa hayop. Ang pulong nga sibo, asa kini nasakop? Kaya sa lugar teacher. Bahin sa atong gibuhat karon. Nabagoy ideya kung sa atong hisgutan karon hapuna. Teacher, Iyan, Ang atong hisgutan karong hapuna, teacher, is babahin sa pangalan. sakto. Ang atong paghisgutan karon hapuna mao ang ngalan. Ayan ato isgutan kung unsa ang ngalan basa sa inyong tanan ang tungo. Sa katapusan sa sa katapusan ay ng ang asik, bata ang bata ginawa ginawa na. na. Naibalo Naitabalan ang lugar sa ngalan. Mga ila sa laing-laing mga ngalan. Nakahatag sa iyang kauloy mong pananglitan ng ngalan. Karon mga ang ngalan mao ang pulong nga nagtumong sa mga ngalan sa tawo, butang o mga hayop ug mao kini sila. Kinsa man gusto ma-answer kung unsa ang Teacher, kung unsa ang pulong nga naa sa tawo. teacher. Iyan, Mama teacher, sakto tagaan niyo si Pian og duha ka pakpa. Ug sa hayop, kinsa ang gusto mo hatag? Eksemplo, Margel, Ero, sakto. Hatagin niyo si Margel og tulo ka pakpak. Karon mga bata, nakasabot pa kamo sa
lugar, hayop, butang. Kaya katong ipangalan sa ila, wala siya ngalan. Sakto, tagay niyo si Mas Budog. 5 ka,